Amari sauran, da kana gawi, da kana dong. Palingan tanu sa anak ubah. Na lima lapis sa kanaunong, na talo lapis sa unong sa mga dito. Ngayon ba, ang imigiran na naman, ba na miya si mga miyawa pata nakainmak supama. Ami ako masinamoy mamayma. Pakanakan sukubuyan kataks nunong tayo maksyan kan kung makapumuto sa anong na mauri. Ay nabangupan. Yas di makanuron. Yas di makanuron na rin. Da. Ba na miya si mga miya tayo nakainuba. Akagya kung mawapat na si Mwasimam. Na imam nataksangad na. Napakanakan doon ang tayo nubal. Yan ay prasun na ipumupan. Kama ko masalo na mauri na rin di makatira-traka. Yas di makanuron na rin. Ba na miya si maka aboy amia kadang liin bulo man miya wapat akali umuwapat na sila na pay panulot yung nang naman bulowan niya na when kanero mito sa ano na mauri bawa na sa ganda niya ro pa siya lang makasanda ya si maka doon da ba na miya si maywa miya wapat amia lagay pira nakagyo ko pala imam na imam pangalan na tama. Ito na. Yan ay team yan. Nalilipin akong sararpi na. Ama ko masano nga na mo rin. Uba na landbag ro. Nanun makawid ro. An makang grocery. Uba na pure gold ro. Niyas di mga ron. Da. Yuti Peter wallah. Fala taburannakumul hayatud dunya. Uba kanu maakanu kau yugulukul. فلا تغرنكم الحياة الدنيا أيها قالوا ما قالوا قوي الدنيا يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك humul khasirun bisira namanya marake ubah kanu matembeng ku mga tamu iyo ubah kanu matembeng ku mga wata iyo sabali kalipati wallahu taala ubah kanu ma kalu dunia kasata wa matembeng ku watayan matembeng ku tamu yan na sebenar amia lapis sakalapis tani tiasa sariu kasud dunia na aluman aditatap ay dasarila. Ano ba tanong si Pute? Agi mga riyami kuwaya Pute na su Dulkarnain. Niya pero yung mga wantaya na mga ikarita mo na kayo makasipatat na. Tina mga ikarita mo na ubay kanuman. Na miyubay su mga wantaya. Tina mga ikarita ko. Sama na miyakaran juga penggalingan aku kadnatan. Na adna tinay mga kakanwa at tuma amapya. Na tinaba pa ito na pero makarakami. Na tinamay ka ba ako pertay. Nambal na ko yung sa lasta service. Apat ka nakan. Nandadating ni karuranan yung raanon. Napakaran yung sultang parsarar. Umapunta yung musrakan. Napakarpa ko ni. Nasiya ko yung tingin din, nasagad din yung kumadang lataw ng sapalian, nabuko yung bukuburan, mga ikarit tako. Ato nang talas ta silbi siya, Peter Dulkarnain, ba Mitsubishi, ba Toyota, ba Isuzu, ba ato na ini, Honda, Civic. Ato nang tua brand. Ato, waya brand din mga ariami, na duyong. Susulat tanong takini dia sa pagamal ka sumambut ka sukapatay na pankaw. Ada banyak tair. Nadiri ada terminal dia nama situ. Ya kalak. Kita tahu betanu bida-bida. Kasus sudah hidup dia karena pengerin nako. Ida pati. Miya kaisa babalawag no mga uda. Kahit no tamyaruran no miya wafat. Nah ini kasuiran na babalawag niran ko pay tao mga bain ay sul ta sumbengan niran. Ya kay sa tarawih na kaya sa panjadiran katirawih. Inukan mo na datirawih. Bagid na rin mama babalawag ni wag na puga na sa may tsagi na pay tawagi. Nanabot mo mababalawag mo. Piyak
manima. La ilaha illallah. Pagata sa kanya umatay Sudul Qarnain na riuran ni Rano. Nabigkarinan Sulimanian. Napiyaka pamaybayra. Napapamaybayra naman na kaya putihan ni Madad na buong rubu. Kalibang kayo na. Nadaan nila na inilipat sa iyong kutuwa. Atong nabay ni. Surda padian kumadang lataw. Sudusok ilayaw ng mga tao. Natarot to padairan kaswatan kumbuatan Sudul Qarnain. Bayran na rin ipusali na siyong wanira. Ginanahin mga lulutami, sab na rakin wali-wali man siya maniho. O balida to. Tinanahin mga tungan na yamin na kanaw ba may kinuwadi man suwama abi, ay mataan na tumaw to. Tinayno to. Na tinasuman Sudul Qarnain na mindato kuliyaw lupa, apart kung Sulaiman na mindato. Nakagya ko pembelingan ko kubur, napitero yan na rin mga lulutakan, mga tumanayakan. Kati Sudul Qarnain na pembelingan ko lupa, pembelingan ko kubur. Na doon na miya sakma kanu na piyaso salad. Walang-wala. Yung tika pumay-may Sudul Qarnain. Hey mga tumanayakan na kati Sudul Qarnain na pembelingan ko lupa. Na doon na minitero yan na piyaso piso. Na miya kailangan sa miya, tayo miya telo sa pira. Miya kailangan mo na rin. Da! Inuman na rin yung tupaki, juga ka sa tawan, rarbir. Iba hindi na miya wapak, napaki juga sa rarbir. Miya kasi mga nurong. Nang tanong niya kailangan sa miya tayo. Magagag siya na, rarbir. Inurong ito paki gagag senari, pagariko. Nakagyasan na sukapatay na tuma. Wakafa din mauti wa'idha. Nasya kini na kuha ni kuyug-uyug as raut na idag as sumabot na ayat na kabayan na maakra-kra-karya na dunia ayat na kabaya uman isa na antay kalanon yura yan nakagya umantay na ayabu magagapsiyan na dirarbir sadid na miyasak pengiran iman miyasak mo na risek ito da yuta miyaw patay di kubutan na miyasak mo da Fala taghurrannakumul hayatud dunya na uba kanu maakan upawin itu. Benda kata subagu na pugano. Adigano makakaya katalo ko rasaya. Aku bicara tadi. Kau tu subang ada mga kita kau dunya na pugano. Tapi ani katano makabarba. Nah, nagyang amaw to. Nagyang akawiyag-wiyag po niya mga babayami na iniinsalar talog Allah pala sa miya kalabisan di bago ni mato. Tinapala taburan na kumul hayatun dunya inauubakan ma'alu kawin. Mga buruakan na nakataniman ng nakuraan na bumahadit kaso kawiyag-wiyag po niya na din pangyan to. Inoto na kanya is dito sa kapipiyaw na ginawa. Ayaw buwa miya batiyatan wa hadith. Nasipan panunumpang sa mga mamaya. Pinabiyo na rin na mga bayaya. Kagyo kami ko na miya may slanting sukya kaya terutan. Naubag kay slanting narilaan nyo ang mga bayo may hadith. Kaya pitero nabi natina at dunia mata. So dunia na pagsubiyo-biyo aditata. Wa khairu mata'i dunya al-mar'atu salihah. Ayat kuna mapia dunia apa paguyug-uyugan na ditatap na sumama ang makapangaruh masabat iya bilang tadi. Ay dapat. Sama na nasigiram na adresa. So dunia na dunia aditatap. Ayat mapia ko kawiyug-uyug dunia ditatap na sumama ang makapangaruh masabat iya bilang tadi. Sama na lang tanong bilang tadi ang mga bayi. Nauna. Ayah pun tidak mereka pagalian sama na yan nagira sudah tu manut tanong na panari di dano. Igira sudah tu namanya kapangaruh masabat iya bilang tadi na di mabuto. Eno to. Nagira niya kapangaruh masudan to sabay bilang tadi na kesababan
sa suba ya bilang tadi na kedetuk yang sokaromannya kesababan sudah tu sa kapakasul yang surga wallah kesababan sudah tu sa kapakatay tapi kapan itu kira yang dia pangarumannya na ba ya bilang tadi mereka begitu nu saya example para tanu benar-benar kira yang dia pangarumangkan na ba ya bilang tadi na kira piat banganda subuh apa kira subilala as-salatu khairum minan naum. So sambayang natuma di suapa. Naman juga mutabay bilang tadi. Namanya kerinnya si karuman yang karuma kulayakan. Pagno ka dengan piat bang. Nau kasumbayang sa sumu. Di surga, nya ka surga ka adat. Dapat ya. Adat di kapakaw mga sawalay. Namanya kating pelagi sa kupi. Namanya sendiri yang pensobegas, namanya apa bulu besar palapa, namanya apa masa besar pantisan. Dia tidak tahu. Tapi namanya istirahat. Karena mulai kan kau tu suruh kapika, kau tu suruh budaka, kau tu suruh mana. Yuti baik bilang tadi. Kira mampu melalakau ka kasunga sa opisina, pendagang ka, penggelebek ka. Ay sabab may daro lupa ka na baik bilang tadi. Nah dia tiga pelihungan dan tiga inau. Tiga ni ditertalu sana. Ada ginawa yang na miya teruyan rang. At tina mata nagi yang kaya miya pangarumak. Nak nabakar kan watigin. Pagabugin na ipaka sa surga ka jadindi. Tiga meno to na tina tawari kumapiyagi adat sa darudupa dia. Wat panglitak wala tina deud na ba kita ba mika pakamula ginunta musuka papata. Na ikedo na tigin ba pesi usaw pesina. Naik kedua kena maaf di ketiga na papakabaling ako sumabot tadi mau masih beban. Enoto. Bukan musa nuruna tina sati man example na kape ada takarumah ko. Gila tina sumabot saban yo apiko ko. Nanani kailan niya rak na miya ko niya sobras na miya tunggu ko niya nakitago niya sa kol dito. Example ko ti di so pinakamanipis. Akapian niya ada. Nandan nanti siuda na una sa baniw na tinakarumah ko na pamrasa mo sa sagip. Naskada na tingin di dalam lima merasa bangun gicang itu. Ikuda akan mampu tinggi. Tapi yang tulen di suanak. Nah ayah aku mempikiran aroma itu sabab pengapian ini ada. YouTube Mar'atus Salihah. Ia bilang tadi. Mana unsur agama. Gina mangabay matu. Wai bah subuh nga pangur kitawa na ada bagi. Bayi nok mamnya pangaruma kabag mapun dulu ya bicara. Tahu apa? Gima pun utama mana miya kay sa sabili juga na tinagyan patangan din kay marata kaya da. Ay dapat kasisi manari kubain mapapadalang kubain sudi ka pa kapangilay darugo pa yang sasana kawabay. Nasir ka kisindi aki apa ka pangilay karumang ka sasana kawur ka agi di mata umalaga sa karumang ka may buri ka. Ay dapat ayah kapiyaw ya bilang tadi naging kikuasari mo si karumannya. Pemana example, niya kau masih karumannya na rumiri dari matanya. Yusu mau, rumiri dari mata mama, mako koro tabuk ya. Nah karumah ko na yan, ini. Tinangtat hindi ako di sana. Pihak itu ako nang tabulay. Sabab ko ba ya bilang tadi, ama pamikiran, tinakarumah ko magarikan. Wala nakikino ako nila diuman. Kalau maku gil utamat tua barebun kulimannya naman sumet tua barebun kuliman. Wai na kay marataya dat. Kalau maku subagan dararugo kuugatian naman subagan dararugo kuugat. Amagalitan peto na nisuan. Na piliguan na karuma kuliakan misirakan kami ang atik sa kay desakan kasi tagirang maguto. Ay dapat da makakuasa rin si karuma nga sabab ko kababaluin ka amaratun salihah. Nah itu pintu Nabi. Ayam api aku dunia na sumama maka pangarumah sahabat yang bilang tadi. Bupun ayam pangarumah na bayarnita. Anak ya pasangan tadi. Yang kasih makan oleh sahabat yarnita. Allahu Akbar subhanallah. Api kata itu mama pangi-pangi. Enoto. Tetapi yang ada bau si matakan. Udah ada bau si matakan. Ayah ulah-ulah na bayarnita. Nah tidak akan arangnya, tidak saskin, tidak dulu. Bukan nasi ida berpolitik datang hilang.
Arti mo ba? Uwan, di ka turunan. Basta mapangaruman na ba yan ni? Uway, nawati mo daw mga mapangaruman na may mura-mura na terus. Kaya may pangaruman ko na, kung kasiringan tanong na mura-mura na yung daw masising, mana. Sa kami yan, takot-takot ka na, peso tanga na doon. Turun nga po. Namabusi yung mister ka na, niya na sa karagot ka. Nasuntok niya udah saya nagiputid niya doon yan. Ino to, nakagyan may pabalog sa ayamanan niya, na meron pang anak niya to, niya nagpupua supaka sa gobyerno. Nagitudin siya udah siya. Dalat mo yun. Ay siya kasabab. Gupo na yung mapangarumangan na subo na ka. Aruma ka. Ano so, bidisan, kapag sinabi. Kita tanong ba kita tono ba? Kakakabenung-benung lagi ya? Dahil. Siya ko na doon sa warka, purong-purong na niyan doon. Subhanallah. Siya ko, karma ko pa kayo waro sa may kasad man kami, tumanay ako siya magkudagin akuan. Ay kakakaptan niya ng tasilipon niya. Turun na silipon, na magnaw na silipon. Subukan ka na tinasigarod ba, mister, kasad na marami daw. La ilaha illallah. Nakikuha nga sa ribu, ino to. Maka, riga-riga, mata nga. Makukuro-kuro tabuk ka. Nakaruma ko, ano kayo ni? Yung tatindang misa na may apo wala kami sa basketball. Ipatay niyo na. Ako tumasong puti, nakuha ka. Tawag na, ano? Tumiyawag sa nusa. Kasi kami ni, wakin mera na di masih karuma ko. Bas kami matang ketig, ay dapat. Mini kuha nga si karuma nga sa ribu yun, sa di ka din katawa. Ito sabab. Aditan mo di pa kan naging mapi abay yang din kaya para tabet. Nya kali kan sapato. Yang na pato na mata mo mapi apa gini ngakyut. Kami apa ni kala lang wa din na bong gani siksa karsada. Lalu na miya si makan na pato aba miya di siksa karsada. Ari mato na ikawaraw. Mapakas na piaso tarakan na. Uwan. Si ibu niya tama sa terus na tayo berpesukat tinggi sama gila di rumah tak. Niya masa si karuman niya sa tilapia kau mga sawa-sawa. Au niya tauba bagyuray na niya iyawa. Na inatatan niya pernah so tiawu yan ulapan na pernah katalin niya na so pitian. Kata nakapitan na nasujuan ulang. Dapat dama na pawing mo perumai. Suba iya didentifikan si karumannya. Eno to. Nagiram lalakaw si karuma ka. Tabir oh. Nangari kuha mga bugut to. Giswa na mga karumannya. Giram na lalakaw si karuma ka. Para di ganyan kalipatan. Sabi dinumindita. Pertanu sa. Amata na di ganyan kalipatan. O papakaso. Yapik ya pa ako manin sa galubukan. Napkeso. Adi ganyan gatigra. May ka malalakaw na tiga na o mister. At nakialipatan ka. Nato na. Case. Habang apawi, eh dapat ka. Gila magwa pakaturugan nung naaya mapya ko ba inadaan ka? Di itatanusan. Ang tapunusan nakapirpyung mga makalalerga. Nagila sisiga sa walay na, di nga di pipo na sisi sa walay si karo mga. Di nga di pipo na kong tapirpyung. Ay no to na, malay balas. Adi sa siga di papirpyung ka sa kapalalakaw ka, kapagatin ka sa widin. Haramanan, mga boy. Tungso ka pagpunang buwa. Ayak pakapon kung pabangon na sumister ka, na uga susala ko manusia. Na yun na mga kalid, kaya tanong pa pakapon sa pabangon na suwin pa na gito. May adin sopit na, may adin subusa. Ay natano doon pa na nila. Nagira magiga ka nung napangulagit ka. Ino to. Nagira miya makatuturong si karuma nga, gagas na nakatuturong ka, mamangga ka. Uway. Amya ka pangulo gitu ka, mamuta ka pa na, kaya tatagin na pa niya ng Tigi Abdul Basit Salim. Nadi malalawi ko mga palawiran niya makamuto mo. Baka na galipati. Gupunda ka pa pamaras. Arumi mo nga, narumang sasako. Ama pa penuh ka pa nakating ko. Nami pa palaso mo na ka pangulo gitu. Kaya tatagin na pa ni mister ka na di tunod ba? Di sulok sa tunod ibu na. Oh. Nah gitu, la ilaha illallah ila anu Allah. Namun sabi rea kung lupa para di ganu mga pagridugi karo mangga di ganu pamana
Ayaw mo ka pa akong bilag na, miya nga lulok sa kanib na. Basta sifat ni wala, na inshallah utala nakitatakkan ng paro mga. Natuno to. Nauna kong tanong miya kap Manila. May nutiga si makap Manila na miya kada kanu sa yung utaka, miya kada kanu sa utatring, ayang ngaran niya ng tapagdano na LRT. Miya kada kanu, mano? Nagutip sifat niyong ka LRT. Basta masifat iwanan. Taro dapat nagalok mga pulusan wakan. Ayaw mo ka pa akong bilag na katatakan. Nada penakamu dekat tidak. Natunog. Pagani ng tail nalab. Pamana waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Bilo yang yati wala kulatiwan dan lupa sukan ginawa yang suka ganin mo ay. Ang mawaddatan na di na kay mapenutul simbut penutula sang abseberan buat yang ginawa yung berupa. Ay dapat. Nah, basta map masifat yung tail namanya tatapkan kau yung dunia. Dek na bakat tidak akan namun kapipeng namun. Umani sana kebebayaan yang seperti itu. Atulong tengah dua LR respekto. Madin rekas respekto ngangi karomanga. Kahit ba natawad na ada tanda tiang karomanga niya. May itu na bisita niya miya tatil daw. Itu mapi abad. Odi na bumili na mabuo yang ngaya mamaw na. Ayah buah-buahan na mana-mana. Betul. Manjo respekto. Apakah dia tinggal seperti piagi datangannya? Ada ni kad no respekto. Igira babai ko apagring so cellphone. Adi kan pergi alami. Kay matong nakawya ni giraan na ini tawag nakawya na di ka supa-supatan na cellphone. Upong ka pagi alami na miya putol. Nasara ka di pergi naman bisa so cellphone no piyo. Yun na kabuli. Ay ko pumana piagi naman ka nga cellphone. Ngede nga muna sada kawing ngaran. Makaw masigaro mga nasubra ka sa sayulan na ka mga miya makalan na. Bahkan kaya po siya nga miya pasadon niya rin buwag di rumah. Miya titi na di niya pakabaling sa mamaw. Takin no babsay ka ayaw mo pang ninang tabubi na maputol so simpak. Tasimpak na maputol. Kaya ito kawan ng tabay ay akabay na putol no simpak o mama. Kaya ito kawan ng mama. Tinagyaso para na simpak. Kaya po siya di nagdibaling na nga simpak. Panik na ako luro na. Ini panik ko ng mga diyuma. Ay may panik ko. Tiyan nga daw tunay na ukarong ako. Miyatik na tungan na yung sakad na hindi kadali na hindi kamismis. Ayaw po bisa yan. Di kapakabaling na. Kung nasa nagyaso para na simpak. Tinauay. Puto lang ang makabalik. At tinasiyakan puto lang sa danga-danga. Nilay ang ako. Miya puto simpak. Tumiyali kong siya gitu na tinanabog niya putol kami mumuwi sa akong sunabod niya. Basta nga cellphone na pagyan naman ka na YouTube. Ay dapat. Ikadua, ato na ito ikatalo. T-L-R-T, love, respeto. Trustan na kasi karo mga. Pamanak, kumani siya na trustan yung superior. Huwangaw na nga nakapanaw. Miyan buhay ka. Yan pananaw di si karo mga mister ka katibuluga pangaduay piyato ni suwan ka makapangaruma. Kakad. Uwan. Sa kamabuwa dato na di nga tataw di si karo mga bae. At yung pamakuan na prubayan na mama na di gad mamangirakot. Iyo to. Trusting nga so pagka kami ang asunta ka no na ayak na ula-ula niyo na taman sa baka nunod nakapulog sa no. Na. Ginabuhi katawan tanwa, miya bertiya tanwa, ayak awiw niya mapia, na sudah to ang makapangagma sa bilang tadi ba. Na sudun niya, na anungan aditatap ang dasari niya. Iman to mga bangsami, na ayak walamba kubulan a Ramadan, na 40 Ika-10 iman to agulima sa diyang Rajab. Na ato na itanuluku Rajab, na Sha'ban. Na ato na itanuluku Sha'ban, na Ramadan. Ano di kasundag yan kaya Rajab na adna dua ang Nabi. Ang kailangan na ditanong din yung dua. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa baligna Ramadan. Ya Allah, nasampai kami kau pakambara katangkar kami suulan-ulan Rajab, nagus ulan-ulan Sha'ban. Ya Allah, pengina mereka sampai kami ke bulan Ramadan. So mga salafus salihin na namulan. Ada pa sa Ramadan na pungguhok sila ko Allah sa iraut sila ko bulan Ramadan. Sama na isang dua pakauma. Ano nga pemang niya, iraut ka ko Ramadan o iraut ka ko eleksyon? Ano tanong nga pemang?
Iraw tanong ko, Ramadan. Pagi so Ramadan na ayat yan taman. Ayat penambiano inasabi sa masulur na gumababaya kung apa kau mau Ramadan na haram wallah subadan yan kunaraka. Sama na yung mga bay, ada tanong gumababaya. Kung apa kau mau Ramadan, kung apa kau mau eleksyon. Ada tanong gumababaya, kap kau mau Ramadan, kap masay tanong sa amal. Kap kau mau eleksyon, ang ipakako ka sa pera. Ada tanong gumababaya. Apa kau mau? Ang isa din naman na kapangsetarnya kawana na. Oh. Ano tanong pagkubaya? So kap kau mau? So kap kau mau Ramadan na kayong tanong pagkubaya? Pagkubaya ka sa kapakapagamal ka. O pagkubaya ka sa pumakaw nga sa mga berid, pumakaw nga sa mga pinat, pumakaw nga sa mga watermelon. Ano kang pagkubaya? Hindi naman sa corona, bupong Ramadan. Uwaki, tanaw ba langon? Ano ba lang tabir? Kung nung kiulawla na ay kadang pagkubaya na kaya pakumap nga sa mga parang na mga pipita. Ay kaya sabta tanong ko Ramadan na kakengka. Uwaki, ano ba tanong ni Ken? Nakagiyaya awidakan, nayad na kadang na di makapteroy na mausog. Inwari na teroy, makateroy ako tini ang ustadi, minibuluga kaya ka naman na di umpakaroy. Uway, la ilaha illallah. Nah, sabab kung kapo kau mau bulan Ramadan na ayam mapia a ipagalaw Ramadan na kapririlay. Kapririlay. Yung utating gamisan, pagaringga, lolota ka, bulayo ka, asirin ka na di ka mapaparo. Na ilay ka niyan mang, na di ka masusurot. Na pririlay ka. Ino to. Nakagamiyan yung Nabi Asum, dua di bitere sa biro sa talugawin ni say matay gira na daw taw kumaraka. Na igira ano nga na isni, ano nga na kamis na next waman, na daw na di bitere next stranded. Diro pagataros. Kailangan na kang ginawain na bukapre nila ay dapat yo. Nabo sululot. Sa tawaya kabayan na sa tawaya kabayan na makalunduo mo riyan na makalaong suliskini na pakingin na ko lulutin. Ar-Rahim muta'allaqun bil arsh. Taqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Sabi sa liya ko nagyang kaya kapag itutunganay na maalang-alang kuwaras, migagakot kuwaras. Dini ako nitero na hey, kadnang ko na sa tawa making ginaway kululutian na makaraniranir ka. Sa tawa manulak sa lulot na makawatan kulimu ka na usumulong ka. Ato anito mo nakaro. At namra na wadi makasipat po sipata syaitan ay beli sa pimuhan wallah ta'ala. Anto na hindi na ka pakasipat. Miya kay sakon na so iblis apimurukan wallah na miya pigirin na tubat. Kumang ni sarilak wallah. Papamimigiran watay maampitian na yamya pikiran na sunadula Musa alaihi salam. Ino to, na kay sunadula Musa nas kanyan na wa kallama Allah Musa taklima. Dini mitira isu Allah sa face to face. Na miya misita ko nakiku Musa su iblis na kay makawakwalay niya na sa walay su Musa. Agi ko na makawaman su Musa, tinatari mga diyo, mama ako makat niya sa walay niya. Ini siya niya, tinay, ang takari. Ay sumusa ng marangit. Ang takari. Tinasaka naman ni Belak. Kung nagay palululus sumusa na. Oh, ay marangit. Tinamala, lulalong kaki. Ang takari. At tinasakan su iblis sa kamumurka. Ang natinino ka ang pumihita maribuita. Tinadama ino ako kaman so, yung nabagus ka riribuit, di ko syaitan, iblis. At uriribu ako sa kanino ako kayo dito kaso. Natinino ka. At tinamiya mimikiran ako dun antay maampitakan nas kay miya pikiran. At tinatunaw to. Na tinagtugat ako, wallahu ta'ala. Nasa kaki, miya pikiran na pagampit ang wamaking bidirek, wala sa, antunay, okay. Miya baya-baya sunadula Musa, ino to nakagisi kapantali nagtugat kumasan niya sa iblis sa pimukan, wallah. Sumiyong sumusa, si kupalawa nila ni bitira na muswallah na miya titi sumusunyo. Nadi dikasir. Ang iya kung mapigil ni Musa bangun, miya tit na kasusunyo din na dikasir. Na anyang kapmang na kasir, ni Musa ino ka.
tina suwagi su iblis na tubat. Tina nukos ka din malisi kaya ini panik kasi na so kurarangitan mo. Dapat. At tina tunay okay, akapakatawbat to iblis. Na tina pakatawbat su iblis asar kasuan niya ng apirong mo. Na tina tunakad ng ko. Tina mabaka po kau maku iblis na tiruang kau na babanugan niya sa kubur o Adam na asar kamyarang yan naulo niya na bibabag na rin nila ang buwati Allah ta'ala. Asarasuan yan. Na miyading sumusa. Tina simple. Ay makaw masawalay. So Musa alayhi salam mawatam na kinababalakan ng iblis. Mawatam na babalak niya. Tinapagri ko ang Musa tunay may alingin takupad na ta. Na tinapakatawbat ang kanina sa kang gulaw na nakaperong buhay. Tingu iblis ba ako perwasa ka lang tatapa. Saan niya kawil-wil ko niya na Ramadan lang. Na tinaba ako sumbayang. Sumbayang ako. Ipo ni Mato. Tama niya kapusan. Tinakna. Na tinatunay pumulaw lang ko. Natingin na suka pun ko kuburu Adam na imbaba akaw na umuka. Sarami arang na. Ay ako na kay mga pagarigwa miya suwa o iblis. O kaya na ganyan ko Peter o Musa. Pambabano ko niyan so kubur o Adam kay babayan na ulo niyan. Ay ako na miya so iblis na romini gariga mata niya sa kaya rarangi-rangi tiro. Na tomiya bibila mata niya na bibmiya da. Ini puro na kay makatana na pirarangitan. Nating Musa ito na pinanunga. Tinahay Musa, sabnaray nuyat kasuan dengar itu. At ino ka na manuswa ka pumurkan o kagida ko pangalim bagaan ni so Adam. Nawari at inuda kang sugyudi kagida kunyawig na kaida ng baruyan ako. Nawa ka mo sugyudi. Pakalangat na kaya naraka yan. Pakalangat na naraka kad nang katumipo urum na iblis. An mabulaw-la amrana, asipat ko iblis. Ito na sipat mabumrana. Apapakabay ko iblis. Pero ang akong ranawa, dari pamangni ka sarila, dari pamangni ka sarila, iba pa akaboy buka kau tadi sila kalmaw. Di, atin, kaya muro ka mo man. Mapelantay ako niya, unara kadiyan na, kadi urumanik. At yung daw urumanik kagi ko, di kami maapmitera kami pipe, di sila kalmaw, tamani ka urumda. O, kaya ano maranawa, mapelantay mo naraka, kuha ka man sa ranso. Natutubigan, nakatutulan ng tarasong na pagpakasali na ng nalimaka. Na kugulang ang tarasong na kugulang na sa opi kung naraka, di ka pag-ipili ko itong anenga. Udin ka kugulang na ayaw mo sawir wagama. Na iman tuwa so pagarin ka na uyag-uyag. Ayaw katawin ka na matay, udin na skay matay na di ka nung makapumitiray. Iman ka yung ipalik ka pa ininaway mo. Prelay ka no. Kaang-kano karilay wala ka ang tarima sa mga puwasatan. Ay dapat yun. Yang kana na mapasang ikapanulak sa lulot na piyagitaan wala sa Quran. Ato na ini pagitaan nila na makaw masila sa alungan na mori na pengabukuta, pengababengla, pengapapengaw. Yuti sabab, ay man to apakaw masubulan na Ramadan. Alabi-labi sa ulan na ipagalaw tanuro na kapalililain na kapmamapa. Huway nakang giginaway kaan tanumang wasubala sa pubu Allah subhanahu wa ta'ala. Gina. Aso dunia na ano nga na ditatapay nga sa rigidan. Udi ka nung makamunganata usok pagarika, tingin kamisan, lulot ka, uyog-uyog na makapunganatakan makapapatay. Nabalik ko ba yung umani sa sopi? Ute, isa ay pagalaw bulan aramata. Ay katlo, ay kadwa ay pagalaw bulan aramadan na selaktan teman. Ditanong di, ayamanan yan na mamagrut sa aman. Eno to? Nakagiya sa alungan na mauri na aya pirak runa hasanat. Si sanga dunia na aya pirak si ina US dollar, Philippine money, usumanga pada pirak. Sa alungan na mauri na aya tamok runa aya pirak runa hasanat. Sa dun sa madak li hasanat ay madak li kabuha pirak. Sa madak li hasanat ay kabuha malabalas. Natunay mapias susuran na baganan tanong mati sa Quran, praktis tanong mati sa Quran, sumataw na temat sa liya kaya bulan Ramadan. Ino to, nakagiso bulan Ramadan na syahrul Quran. Ulan-ulan Ramadan, ulan-ulan Quran so Ramadan. Pitero Nabi,
man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu bi 'ashri amsalha la aqulu alif lam mim harfun walakin al alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Sadin sa tao at Nabi amat ya Quran na manisati mana batang na sati mana hasanat sa taman sa takpon Allah sa makasapuluh dak na tibu Nabi tiru ay basu alif lam mim na basati mana letra basati mana batang aswalif na isa na sumim na isa na sulam na isa mabati ang atwaliku 30 hasanat miyak wang umatamat ka sa Quran miyala na miyak wang hasanat. Igira sudila dia kaya tidak na miyala yang kutikar tadun ku Allah agi ka na nakabati sa Quran na tadun ku Allah atigu Allah inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Mata na tigu Allah ini turun kami sa Quran gumata nas kami nasib nami sa Quran. Basta malaya mo sudila ka abang apakalilipat yang mudah ka Allah sa power sa sawida kang kana sulti Allah. Yan naman example, para tanong ko benar-benar anta sunabi yang mialam dasda tayo matawag so Yunus alaihi salam sekalian na mialam dasda miyaka wida-wida kalian nasibin ini petadin musda selalu karangat miyaka guru bati Allah ta'ala ati pagpakaguro sa manusia miyaka labusu rumah penadalaw kung mga penekat napirang man o siya makalabos sa di dalam maragat apila kalalab-laban o karumanga baka nero tuloy-tuloy tinatipaw na sumya sa kato niya tayo ustad na baka na ipakadgulo amya tayo na liyam da pating liyam da sda miya padalam kutian usda kuma dua lapis sa mga lilibutan miya kagulok so Yunus sabab ko kalalaya mutila yan kutikar na siyul buwang aswawida kalian saban yan miya teruso la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin wa qala Allah ba'daha fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin sulusuk ya teruan ya sa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin na piteru Allah kuriya ng taayat tina fastajabna lahu tiari makan sopang ni Yunus. Kau tu, dapat dia. Go, siapa bagi suawida kalian? Miau tahu sudah. Wa kadzalika nunjil mu'minin. Nada tarbinan ti wala katbangnya mikumya maratia wallahu taala. Nah, saya nak apa kamu misal tiga ngasunyurat saya ditanu diterun. Saya nak apa kamu misal sumaka awida kalian. Adilan mapteru sudah taruh piteru Yunus alaihi salam. Misi minar aku sagian kaya maul marantau. Ang mga pedang na mga pangisiminar, ang mga looks, may apa ada pun sila. Nabera na ang piterua, yung manatinus na dong tuwa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nasusakan nun na giraan na wata akan, apgeritan nun na lulutang na, pugarang sa na pag-inumak nun na, miya kalulukuda binali ng buwata. Diyan nyo kari. Tinaway kasi masuyunus na, miyaw taus da. Naktiran na dia kay na muna di teman. Uwe naktiran na mo katawi ang san bubulay na ibsul sa vida. Katibang ka Allah subhanahu wa ta'ala. Katiya bang ada permiatero atang nuba ay pengluk buatan na pagino mo panay tuwar say na miya kagengge miya kay sa tima agis miya mikeritan. YouTube na saya na paka mamasaso tao ang makawida kala na di dan magteruso dataro Peter Yunus alaihi salam. Igi naman buwa sudila na miya na yung putikar amin balui asudila ka na babarakat ay dapat amin ka di ka psumba yan muat ni mati ko di ka psumba yan maada ka sa niya uway dataro patawag sa silap ayan ang bariwag usuallahu ta'ala na 2-4-4-3-4 waktu asubuh waktu aluhur waktu asar waktu maghrib waktu aisyah na miya ka doon nakapkakulingin daw nami kadi ngap ke bangun number naya diteru nang utawa basta albatan naya sibugong tasin pungan anak katindi ina patapan ada bangal ini ya yuti sabab ini ramya yang sudila putih kertas wala na sawida akal kana sudun wala antara isulabi yang ada yang bitis atas suaranya so
So Ayub alaihi salam. So Nabiullah Ayub alaihi salam na ayat naman na kaya pakalaw diabetes yan na miyan mo lawas yan. Inuldan. Yung man nga diabetes na nabalitis na sakit andun. Andun na yung sakit. Sakit nung Nabi Ayub alaihi salam. Yung mabuo nga high blood, naknabay niya bago sakit. Andun, sakit to Musa alaihi salam. Ay dapat yun. Nabo mga litis, ang mga andun na yan. Agi na kamauto na, gira ko na pagabla so Ayub. Napukuha niya nung sulit na tina, nasakan mo pa rin sa ato eh. Nakapasan kong magablas na tina, nakanganun. Upang makamaranaw, tunaw, hindi nang ipanglis siya. At hindi niya ipanglis na ang tali sa buto. Paniul, kasaw-saw pang tsaka. La ilaha illallah. Agi ako na transfer so ulit. Hudila o Ayub alaihi salam. Kami kagila ko na inaukad na ko. Di ka pakikang kuulat so didakan ka kaputol so ipudiakan ko inaran ka. Banyan niya teruang ta dikr apiteru Allah po istorya niya suratul anbiya apiteru kunu Ayyuba wa Ayyuba idnada rabbahu faqala rabbi anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Wa qala Allah ba'daha fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Ya agila ko suwayo baynaw kad nang kuna masusugat ako amurala wa anta arhamur rahimin. Naskay malay gudong nabuskay malay ilimu. Suduk ya teruan anu na inali wallah Korea na mutu ayat. Fastajabna lahu na tiari mami supangni Ayyub alaihi salam. Wa kashafna ma bihi min dur. Na piyakit pagawa meron sumang kidamian apa niya. Yan ang mimbar sa giyang kaya surat na tinasaya na apakah memesa so penggedam sa diabetes adinan mapero sudah taruh pinteru Ayyub alaihi salam. Naman abong kapitan miya kabububag anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Nasinganan babay ko pagari ko gatul na suratul anbiya. Ay naluy wallah wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Ay manatik wallah kini turun namin ko Quran na bulong naguli mo kung yung maratiya si wallahu ta'ala. Ay dapat. May